kuno sa bes kay paminahon. Katong dili ka bayran na. May buntag ka natong tanan. Amen. O, may buntag sab sa gatanaw sa live. Ang Ginoo magkapanalan ka ninyo og kanatong sam tanan nga niya karon. Kumusta man atong kabuntagon? Amen. Hallelujah. Salamat sa Ginoo sa iyang kadasig nga iyang gihatag sa matagusan nato ka kinabuhi. Bisag adunay may mga pagsulay nga niabot sa atong tasatag sa kakinabuhi niining si Manaha. Pero ang Ginoo dalaygon kay siya naghatagan natong kadasig nga magkahiusa magpadayon sa iyang mga buluhaton nga atong buhaton para sa iyang kahimayaan. Sa dili ka nato kinisugdan ato kinisugdan sa opening prayer nga pagadado ni Brad Serapin. Mag-amputa ngayon tagtabang sa Ginoo. We can do nothing without Him. Wala tay mahimo kung wala ang iyang tabang. We need His guide. We need His presence. We need Holy Spirit. Kanimo amahan nga balaan. Kami nangayog tabang nimo, Lord. Nining dapit Ginoong Dios. Ikaw magapanalangin, Ginoong Diyos. Panalangini kining maong balay ang puanan, Lord. Ning apat na sulok, Ginoo. Hallelujah. Panalangini usab ang nagasunod sa social media, Ginoong Diyos. Presente ka sa tanan nga dapit, Ginoong Diyos. Kung aduna may relasyon nga nagkabingkil, Ginoong Diyos, ikaw ray magapauli, Ginoong Diyos. Ikaw mo'y mag-reconcile, Ginoo. Ikaw ang magtambag, Ginoong Diyos. Kung ano na may nagkulangan sa salapi nga bahin, Ginoong Diyos. Ikaw mag-provide, Ginoong Diyos. Jehovah Rapha, Jehovah Nissi. Hallelujah. Presente ka sa ngatapit, Lord. Hallelujah. Ikaw magapamuhat, ikat sa pagsugod, hangtod sa pagtapos, Ginoong Diyos. Hallelujah. Magapanalangin ka sa mensahe, Ginoong Diyos. Imong pulong ang among pagapaminahon, Ginoong Diyos. Thank you so much, Father God. I-bless usab ang mga kaigsunan namo. Nining silingan namo nga dapit, Ginoong Diyos. Gamahanan ka, Ginoong Diyos. Ikaw ray makailis. Kasing-kasing natabunok, Ginoong Diyos. Ikaw ray makaabli sa mga huna-huna, Ginoong Diyos. Nagaig kalipay, kalinaw ang among mga kaigsunan, ang among mga silingan, ang among mga loved ones, Ginoong Lord Jesus. Thank you so much. Nagatuo kami. Istorya mi Lord, misumbong minimo Lord. We believe nga ikaw nakadungog, Ginoong Diyos. Hallelujah. Thank you so much sa imong mga pagtandog, sa imong paghikap, sa among tagsatatag sa kakasing-kasing, Ginoong Diyos. Salamat sa imong presensya, Lord. Dili mo labay kawang ang imong panalangin nga rin kanamo, Ginoong Diyos. Lord God, panalangin kami sumala sa imong gisaad, Lord. Wala kami mahimo kung wala yung lamang. In Jesus' name we pray, ang tanang anak sa Diyos. Amen.
praise. Ug usbon ko mga kaigsuonan, maayong buntag kanatong tanan. Amen. God is good All the time. and all the time. Amen. Maayo gid kayo ang atong buhi nga Dios mga igsoon ko sa Ginoo. Kay sa sayo pa lamang sa kabuntagon, iya na tang gipukaw. Amen. Amen. Nipukaw na ta niya nga gusto ni Lord nga sa sayo sa kabuntagon ato siya mapasalamatan sa tibok na tong kinabuhi. O kuman sa itong mga pag-ampo, magpadayon ta sa pag-awit sa atong buhi nga Dios mga igsoon ko sa Ginoo. Kanang moawit ta sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Gikan sa atong kinatibuk-ang kasing-kasing. Amen. Kinatibuk-an atong kusog, huna-huna. Atong awitan ang atong buhi nga Dios nga uban ang gikan sa kasing-kasing nga malipayon. Amen. Amen. Aduna ko ibasahon na bersikulo mga igsoon ko sa Ginoo. Naingon diha sa Salmo, dayga ang Dios diha sa iyang templo. Amen. Amen. Dayga ang iyang pagagamhanan diha sa langit. Dayga siya tungod sa gamhanan nga mga butang nga iyang gihimo. Dayga siya nga magagagahom sa tanan. Dayga siya pinaagi sa mga trompeta. Dayga siya diniyugan sa mga alpa ug sa mga lira. Dayga siya uban sa mga tambor ug panagsayaw. Amen. Dayga siya diniyugan sa mga alpa ug sa mga plauta. Dayga siya uban sa mga piyang-piyang, sa masaba nga mga piyang-piyang. Dayga ang Ginoo, kamong tanang binuhat. Dayga ang Ginoo! Hallelujah! So, usa ni nga sugo sa atong Ginoo nga diya sa mga pagdayeg aduna ginay mga panagsayaw. Diya sa mga panagdayeg dato mga pag-awit mga igsoon ko sa Ginoo aduna ginay mga instrument. Amen. Amen. So dili ta maulaw igsoon ko sa Ginoo nga mukanta ta, musayaw ta kay para na sa atong buhi nga Dios. Ihatag ang atong pinaka the best. Amen. Kay siya ang Ginoo maoy tag-iya sa tibok na tong kinabuhi. So ato siyang hatagan sa mga pinaka the best nga mga pagdayeg para og alang gyud sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Atong awitan ang atong buhi nga Dios. Naguluhan kani kumusta pagaksa. Kung mahimo mugawas na sa atong lingkuranan og lamanuhan na to ang igsoon nato sa Ginoo. Ya pakapinan na to og kumusta sis? Kumusta brad? Kaolingkod ning adlaw, kamalipayon na naghiusa, mga anak sa Diyos nagakasadya. Yes Lord, kamalipayon sa imong panagway, Payon sa imong panagway. kamasanagon gayod sa kanunay. Ang himaya sa Diyos nagahatag o nalipay. O kumusta pagaksa ko higala, kay labihan gayod na kong mingawa. Sa kadugay sa panahon nga wala ta nagkakita. O kumusta pagaksa ko higala, kay labihan gayod na kong lipaya. O saragyod kita sa lawas ni Kristo. O saragyod kita sa lawas ni Kristo. Yes, Lord. Nindot kayo ang awit mga igsoon ko sa Ginoo nga. Usara gyud kita diha sa lawas ni Kristo. Amen. Amen. Unya, bisan sa pipila ka adlaw nga dili ta magkita kay di man kita kada adlaw magkita mga igsoon ko sa Ginoo sa dili man kita magkita sa matag adlaw. Pero ang awit mga igsoon nagpahinumdom nga bisan sa pipila ka adlaw nga dili ta magkita mingawon gihapon ta sa usag-usa. Amen. Amen. Inana na ang pagbati kung adunay inana na ang pagbati sa kaigsuonan diya sa Ginoo.
Naingon diya ang pulong nga. Kung aduna kay igsoon, wa nimo nakita, pangumustaha siya. Amen? So nabati ba na ninyo igsoon? Nga kung usa na to kay igsoon, wala na to nakita, nabati ba na to ang kamingaw? Amen. So inana na ang gugma nga gikan sa Dios diri sa ato ang kinabuhi mga igsoon. Yes, Lord. Atong ipaubos ang atong kasing-kasing ug huna-huna mga igsoon ko sa Ginoo. Niya ang imong mga katawhan, Amahan. Nagaduol nga na kanimo, Lord Jesus. Magasimba nga na kanimo, O Dios. Kay mauusab ni Lord God nga imong gihulat, Lord, sa matag usa na mo kakinabuhi, Amahan. Gusto ni mo, Lord God, ang among dila, ang among baba magalitok, Amahan, nga mapasalamaton nga na kanimo, O Dios. Yes, Lord. Niya, Amahan, ang imong mga katawhan, Lord Jesus. Niya ko magahalan, niya ko sa pag-awit kanimo, niya ko magapaubos paghatag himaya, kadungganan pagdayi. Niya ko magahalan, yes Lord. Niya ko sa pag-awit kanimo, niya ko magapaubos paghatag himaya, kadungganan pagdayi. Yes Lord, Dios Espiritu, Dios Espiritu, yes Lord, sad ka na mo, kung sad ka na ko. Dios Espiritu, pon ako samtang magahalat kanimo. Yes Lord, di ako amahan, di ako magahalat, di ako sa pag-awit kanimo, di ako magapaubos paghatag himaya, kadungganan pagdayi. Yes Lord, Dios Espiritu, Dios Espiritu, yes hallelujah, kung sad ka na mo, sad ka na ko. Dios Espiritu, pon ako samtang magahalat kanimo. Yes Lord, Dios Espiritu, Dios Espiritu, kung saan ka na ko. Dios Espiritu, pon ako samtang magahalat kanimo, samtang magahalat kanimo. Yes Lord, yes Jesus, yes Lord, yes hallelujah, yes Jesus. Dios kaamahan nga Espiritu. Busa Lord, nagsimba kami, Amahan. Ngunit gusto ni mo, Lord,
nga magsimba kami, Lord Jesus, sa Espiritu o kamatuoran. Maunay matuhod, Amahan, nga maunay gusto nimo, Amahan, nga paagi sa among pagsimba nga kanimo, Lord Jesus. Magsimba kami, Ginoo, Spirit and truth. Yes, Lord. Salamat, Lord God, sa imong pagpunsad, Amahan. Salamat, Lord Jesus, sa pagpamuhat, Amahan, sa matag-usa na makakinabuhi, Lord Jesus. Salamat, Lord, nga ang imong kamatuoran mo ang pulong, Amahan, na nga nagatugdo ka na mo, Lord Jesus, sa pagsimba diha ka nimo, Amahan, nga wala na laing Dios, wala na laing Ginoo, wala na laing hari, nga among daygon, among ipataas, among ituboy, among ibayaw sa tibok na mong kinabuhi. Wala na ilain pa. Ikaw lamang, Ginoong Jesus. Yes, Lord. Thank you, Lord God, sa imong pagkamaayo. Yes, hallelujah. So, adto ta sa mga pagdaig sa atong buhi nga Dios, mga igsoon ko sa Ginoo. Tumudayig to sa Ginoo, gisugo man ta niya nga musaya, mupakpak unsa may posisyon nimo diha nga nagkanta, nag-awit ka sa Ginoo. Ihatag na tanan para ra gyud sa atong buhi nga Dios. Aniya na o Dios ang imo makatawhan, mag-awit na kanimo. Yes, Lord. Oh Diyos, ng mga anak mo, nagawit ko pagdahil nakasayo sa kalipay, alang kanimo, dahil imo migipili, haliya kami. Oh Diyos, ng mga anak mo, nagawit ko pagdahil nakasayo sa kalipay, alang kanimo. Bawat sagay buhat mo, Son, bulokso kami, Ginoo, alang kanimo. Sa kalipay, masaya kami, O Diyos, para kanimo. Bulokso kami, Ginoo, alang kanimo. Bawat sa kalipay, masaya kami, O Diyos, para kanimo lang. Yes, Lord, hadiya kami, O Diyos. Hadiya kami, O Diyos, ng mga anak mo. Nag-awit ay pagdahil, sayaw sa kalipay, alang kanimo. Kay imo migipili, hadiya kami, O Diyos, sa mga anak mo. Nag-awit o pagdahil, nagkasayo sa kalipay, alang kanimo. Bawat sa gibuhat mo, bulokso kami, Ginoo, alang kanimo. Bawat sa kalipay, masayaw kami, O Diyos, para kanimo. Bulokso kami, Ginoo,
Ikaw lamang, O Diyos, ang angayan na mo, Lord God. Nga daigo, Lord Jesus, pinaagi sa mga sayaw, pinaagi sa tanan, Lord God, nga tibukaan na mo nga kusog, Ginoo. Ikaw lamang yun ang angayan nga hatagan, Lord Jesus. Kay ikaw ang Diyos angayan, Lord God, nga hatagan ug mudawat, Lord Jesus, sa mga pagdaig, Amahan. Lord, salamat, Amahan. Gibuhat ni mo, Lord Jesus, ang tanan, Lord Jesus. Sa makita, Lord Jesus, sa among mga mata, Lord God. Sa bisan na mo, Lord God, nga dili na mo makita, Amahan. Ikaw ang Diyos nga nagmugna ni Amahan. Gibuhat ni mo ang tanan, Lord God, pinaagi sa pulong, Lord God. Grabe ka powerful, Lord Jesus, ang imong pangalan, Lord God. Kay gilitok ra nimo, Amahan, nahimo ang tanan. Bisan pa, Ginoo, sa among kinabuhi, Lord God. Ikaw, Lord Jesus, naghulma. Ikaw, Amahan, naghulma, Lord God. Ikaw, Amahan, naghatag og gininhawa, Lord Jesus. Kagibuhat nimo ang tao, Lord God, para ragid nga na kanimo, Lord Jesus. Gusto nimo, Amahan, nga mudaig kami nga na kanimo, Amahan. Mudaig ra ganimi nga na kanimo. Ikaw na ang Diyos nagsupply sa tanan. Ikaw ang Diyos kanunay naghatag ng mga kagawasan, Ginoo, nga kami muday gawas nun, Ginoo, walay mga palatian. Kompleto ang tibok na mong lawas, Lord Jesus. Ug amo kaning gamito na kanunay, Amahan, nga walay laing mapasidunggan, walay laing hatagan sa among kusog, Ginoo, kinatibok ang kusog, Lord God. Sa bisan unsay among mga pagkabuhato, Lord Jesus, buhato na mo, Lord God, para ikaw ang Diyos mahimaya, Amahan. Salamat kay God. Kani ato, Amahan, naagian ni mo, Lord Jesus, ang tanang mga pagtamay, mga paglutos, mga pagbiay-biay. Tungod ragid na, Amahan. Tungod ragid na para ka na mo, Lord Jesus. Tungod na, Ginoo, sa imong dakong gugma, dili ka na mo, Amahan. Yes, Lord God. Gibuhat mo ng tanan, mapag-ulang kalibutan. Gibayran mo sa imong dugo, kaming tanan. Isamaran, gilutan o gilansang pa, pagka may pagbugal-bugal, giantos mo kining tanan, gibuhat mo ng tanan, mabag-ulan kalibutan, gibayran mo sa imong dugo, kaming tanan. Gilatos o gisamaran, gilutan o gilansang pa, pagka may pagbugal-bugal, giantos mo kining tanan, Ginoong Jesus, ikaw ang atong gisinta. Ginoong Jesus, ikaw ang atong bayawon. Ikaw ang iyong buwan, ikaw lamang, Jesus, dalampanan. Ipasaylo mo ang katawhan, itagpo mong paminahanglan, gihobanan, giproteksyonan, sa damanan mong pangalan, ang pagbalik isaan mo, mga lawak, gihanda mo, ang katawhan naging sayo, sa padaig sa ngalan mo,
gisimba. Ginoong Isus, ikaw ang atong bayawon. Ikaw ang iyong buwan. Ikaw lamang Jesus na lampanan. Ginoong Isus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Isus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang iyong buwan. Ikaw lamang Isus na lampanan. Hallelujah. Hallelujah. Ikaw ang among dalampanan, O God. Yes, Lord God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Simbahon ka. Oh, we worship you, God. We worship you. We worship you. Ginoong Isus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Isus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang iyong buwan. Ikaw lamang Isus na lampanan. Ginoong Isus, ikaw ang atong gisimba. Ginoong Isus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang iyong buwan. Ikaw lamang Isus na lampanan. Ikaw lamang Isus na lampanan. Ikaw lamang Ginoong Jesus, Lord God, nga ang iyan namang simbahon, Lord God. Ang iyan namang yukbuan, Lord Jesus. Ang iyan namang ipataas, Ginoo. Wala na ilain, Amahan, hindi lamang ikaw, Ginoong Jesus. Ikaw ang Diyos, Amahan, walay pagkabago. Sukad pa kaniadto, karon og sa umaabot. Walay pagkausap ang imong pagkagamhanan, Amahan. Daigon ka na mo, Lord Jesus, hangtod sa kahangturan, Amahan. Samtang niya pa kami, Lord God, niningnaw sa kalibutan, Lord God. Og ikaw usab, Ginoo, naghatag ka na mo kusog. Naghatag na mo kalipay, Amahan. Ikaw ang Diyos sa gugma. Diyos kasatanan, Lord God. Wala kami laing kadangpan, Amahan, sa among mga unsay among mga challenges, Ginoo. Wala kami laing kadampan, Lord God. Ikaw lamang, Amahan. Salamat kay Lord. Ikaw ang akong Diyos, wa mabago, wa mausa, hangtod sa kahangturan. Ikaw ang Ginoo, simbahon ko, o dayon ko, hangtod sa katapusan. Tani mo lamang ako magasimba. Huwag tinutugan ang grasya mo, Guma. Ikaw akong Ginoo, ikaw akong puso, ikaw ang akong Guma.
kinabuhi ko. Ikaw akong malipay, ang nagpagbawa. Ikaw ang alampanan, ikaw ang tanan. Ikaw, ikaw lamang. Yes, sir. Ikaw ang among Diyos, wa mabago, Yes, Lord. Wa mausab. wa mausap. Yes, Lord. Hantod sa kahaturan. Hantod sa kahaturan. Ikaw ang Ginoo, simbahon ko, o dayon ko, hangtod sa katapusan. Kanimo lamang ako magkasimba. Yes, Lord. Why tinutupan ang imong grasya, mahal? Tinutupan ang grasya mo, Gumang. Ikaw akong Ginoo, ikaw akong kusog, ikaw ang akong Gumang, ang kinabuhi ko. Ikaw akong kalipay, ug ang katapawan. Ikaw ang dalampanan, ikaw ang tanan. Ikaw, ikaw lamang. Yes, ikaw akong Ginoo, ikaw akong kusog, ikaw ang akong gugma, ang kinabuhi ko. Ikaw ang kalipay, ug ang katapawan. Ikaw ang dalampanan, ikaw ang tanan. ikaw, ikaw lamang. Yes, Lord God. Ikaw ug ikaw lamang, Lord Jesus. Wala na lain pa. Ikaw ang Diyos, Ginoo. Naghatag ka na mo kusog. Ikaw ang Diyos, Ginoo. Naghatag na mo sa tanan, Amahan. Ikaw ang Diyos na ang kadangpan sa tanan, Amahan. Kay kung dihagid kami ni mo, Lord Jesus, mudangop, Amahan. Diligid kami ni mo pakyason, Lord God. Salamat kay Ginoo sa imong pagkamaayo, Lord God. Nga imo ang naghingapin nga gugma alang ka na mo ug para sa tanan, Ginoo. Salamat kay Ginoo sa imong pagkamaayo.
Salamat, Lord, sa imong pagkabuutan nga Ginoo nga among gialakaran, Lord God. Wala na'y lain pa, Amahan. Walay kapariha ka nga Ginoo, Lord Jesus. Wala kay makatandi, Amahan. Wala kay kapariha, Lord. Wala kay sama nga Diyos, Ginoo. Nga buhi ang imong mga saad, Ginoo, kanunay, Lord Jesus. Nga imong gipasinati sa matag usa ka namo, Lord God. Ang imong mga pulong, Lord Jesus, kanunay nagapangahitabo, Lord God. Busa, Lord, dili gid kami mohunong, dili gid kami, Lord Jesus, magakaluya, Amahan, sa pagsimba, sa pagpataas na kanimo, Lord Jesus. Kay ikaw ang Diyos, Amahan, mga mo'y tag-iya sa among kinabuhi, Lord God. Ug amo nang giangkon, Amahan. Kung wala jud ka, Lord God, sa among kinabuhi, wala gid kami mahimo, Lord Jesus. Kung ang wala ang imong tabang nagikan nimo, Amahan, wala gid kami mahimo, Lord Jesus. Busa, Lord God, salamat kay Ginoo nga kanunay ka, Amahan, nagalig-on ang imong mga pulong kanamo, Lord Jesus. Nga dili kami madaog sa mga pagsulay, Amahan. Tungod kay naa ka nga Dios nag-uban kanamo. Naa ka nga Diyos nga kanunay nagprotektar ka na mo, Amahan. Kanunay minimong gikabiran, Lord Jesus. Kay maunay imong saad, Amahan. Ya imo kaming papantayan, Lord Jesus. Sa imong mga linibuan nga mga anghel, Amahan. Sa bisan asa mimo adto, Amahan. Bisan asa mo tikang ang among tiil, Lord Jesus. Sa bisan unsay mga buhaton na mo, Lord God. Diha kami nimo secure, Amahan. Kay ang imong pulong, Amahan, buhi ka nga Diyos na mong gilagaran, Lord Jesus. Salamat kayo, Lord God, sa imong mga pulong nga mo'y mag-comfort ka na mo, Lord Jesus. Lord, nga kanunay minimong gilig-on, Amahan. Kabisan unsay mga challenges, dili kami, Lord, madaog, Amahan. Tungod kay ni sunod nga na kanimo, naingon ka, Amahan, nga kanunay ko kamong tabangan, di ka tamo pasagdan, dili tamo Ginoo, ilikay tamo kanunay, Lord Jesus. Ilikay minimo kanunay, Amahan, kanunay minimong itipigan, Ginoo. Salamat kay Ginoo sa imong mga saad. Salamat, Lord, na mo'y hinungdan, Amahan, nga kanunay mi nagapadayon, Lord Jesus, sa pag-alagad kina kanimo. Tungod, Amahan, nga diya sa imong pulong wala gid dili matuman. Thank you, God. Thank you, Lord God, sa imong mga pag-ayo. Angayan ka nga budawat sa imong mga pagpasalamat, mga pagpasidungog. Angayan ka namong ipataas, Ginoo. Angayan ka, Lord God, nga mailhan sa tibuok katawhan, Lord Jesus. Kay ikaw ang nagbuhat sa tanan, ikaw ang nagmugna sa tanan. Busa angayan ka sa mga pagday, Ginoo. Angayan kang himayaon. Kanimo lamang ang mga pagpasidungog, mga pagpasalamat, ang tanang mga anak sa Diyos magaingong. Amen. Na-bless ba ang tanan sa awit makalangit? Amen, hallelujah, no? Salamat Gyud nga. Ang tag-usa ka nato na appreciate ang mga awit makalangit para sa atong buhi nga Dios. O karon atong paminawa ng scripture reading nga pagadadon ni Sis LV. Amen. May buntag sa tanan. Aritas pagpamarog aron pagtahod sa atong buhi nga Dios. Atong basahon ang pulong sa Ginoo diha sa Lucas 2:1 hantod sa 7. Ni atong panahona mipakanaog og sugo si Emperador Augusto nga ang tanang nagpuyo sa tibuok gingharian sa Roma magpalista. Si Cirenio maoy gobernador sa Syria sa panahong gihimo kining unang pagpanglista.
Busa ang tanan miadto sa ilang tagsa-tagsa ka lungsod aron sa pagpalista. Gikan sa lungsod sa Nazaret sa Galilea, miadto si Jose sa Judea, ngadto sa Bethlehem, ang lungsod nga natawhan ni Haring David. Miadto si Jose didto kay kaliwat man siya ni David. Ang tuyo niya mao ang pagpanglista uban sa iyang pangasawon nga si Maria nga nagsabak ni adtong higayuna. Og samtang dito sila sa Bethlehem, miabot ang panahon nga manganak na siya. Nanganak siya sa iyang panganay nga lalaki. Giputos niya ang bata sa panapton o gipahiluna sa usa ka pasungan kay wala na may luna sa balay nga abutanan ang pulong sa Ginoo. O karon atong isunod ang testimony nga i-share ni Brad Joel. Atong pakpaka atong buhing a Dios sa iyang kinabuhi. May buntag sa tanan. Ako din akong testimony, ako ni isa-isa sa akong history pa sa una nga bago po kong minyo. Doon di ay nga ato sa akong pinangabuhi sa bago pa kong minyo. Akong pinangabuhi pangubra ra jud. Og kuan kaning pananggot kay kanang pamilyado na ta kanang ato wala pa man ko'y motor magpasaan pa ko sa kong tuba dito sa butong yung usap ko musakay sa dikarga pingos nugas kay mo lagi palit og kaning atong panihanglan sa atong pagpuyo nga ato kuan na yung sa among pagpuyo na amon juning pag lales pagbingkil-bingkil sa atong pamilya mo to nga usahay ako moabot ko gikang mangubra sa balay hubog nga mag-away me mo to nga kuan mamutos lagi siya mutos dalagbag nga usa pa mi mong bata pilmiro ato puli sa dito kampusong sa dol-dol na Diyos nugas kay dapit na maknugas ng ilaha sa liptong muto nga ako nahabilin wala po ko mahimutan kay mingaw kay tanan anak nga sunod ato duha na imong bata mo gihapon mag-away me dayong kaning naibaba lagi wala Diyos lugar ba pataka dalo mang kaning wala patas kaning pas Ginoo ba kaning wala ta mag kinabuhi nga kuan wala ra jud to nga mo nang apas na pug ko niya dito diha na ko'y motor ato kay ning kamot jud ko nga motor ko nya yung motor ko dito nya di pa jud siya mapuuli kay adto na siya puyo. Nga bata nga hilak na kay puyog nako. Uligi na nga kaning wala pa ta sa kanang mag-alagad sa Ginoo. Akong pasalamat yun nga kaning atong kinabuhi nga magkuan ta sa Ginoo. Ana jud ta mo kasintro na nga mag-alagad ta. Nadyoy giya sa Ginoo nga sunod jud ta siya mga sugo nga kinabuhi nga malipayo na manggaling mga kabingil-bingkil kaluyahon sa atong kanang pag puyo na usahay
di ta wala ulay kadasig pero alto lang iampo sa Ginoo wala joy rason nga siya giyahan ra jud ta niya nya nadyo usahay nga ang atong pagpuyo na amjoy mga panahon nga di la na to damha nga naay mo kuan nato kaning mo pasakit og mga pulong na man jud nya kana siya atol lang ihangad sa Ginoo ug atol lang itugyan niya kay siya ra joy mo balo sa unsay iyang gibuhat kay kita di lang ta mo ingog mag dumot kay ingon man ang Ginoo nga pagpaubos kamo kay siya ra man magagiya nya natungad to ang atong ang ako yung kuan kuan sa Ginoo nga nagpasalamat jud ko nga naa joy iyahang alagad nga naa dire nga gibutang nga kami diha jud mi na ka timbang-timbang ug unsa jud ang pag-alagad sa Ginoo nga mao jud ang kamatuoran nya magsimba ta niya tuman jud ta siyang ikapito ka adlaw nga magsimba jud kay siya tabang ug di siya mo biya magauban sa kanunay ug ang atong pag-alagad isintro lang sa atong buhi nga Dios iya lamang dog himaya ug maora. So mao kato yang kadaugan sa tong igsuon. O karon atong isunod ang special number nga pagadadon sa tanang kalalakinan. Atong pagpakang tubi nga Dios sa ilang kinabuhi. Ato bang ra dito? Makuha lang, bes. Are. Asal tong microphone. Makamit sila pastor sa microphone. Ari. Mga igsoon among halaran ang Ginoo title nga naguluhan og dili kabayran. Basta
Salamatan ko karon ang Ginoo sa mga katuigan nga nangkon ko. Bisan pa sa akong mga kasakitan, iatiman niya ko ambingan. Saman ang ipalos ko sa Diyos, sa mga kaayuhan na akong ko. Ikabayran sa salamin mo lawan. Inabuhi ko, ihalad ko kanimo. Naganaw, naunta ako kahulog. Aman isang na mo ako. Inaagi sa akong mamong amoy palubag. Kasalanan ko, ibibay mo ako. Saman ang ibalos ko sa Diyos, sa mga kaayuhan na ako. Kabayran sa salapin ko lawan. At inabuhi ko, ihalan ko kanimo. Sa panahon nga ako napalang, kinabuhi ko karon. Ihalad ko nakinig sa Ginoo. Sa pang mga butang nga nako. Saman ang ibalos ko sa Diyos, sa mga kaayuhan nga naakon ko. Hindi kabayran sa salamin mo lawan. Sinabuhi ko, ihalan ko kanimo. Kabayran sa salamin ko lawan. Nabu, ihalan ko kanimo. Kinabuhi ko, ihalat ko kanimo. Wag yun laing ibayan nato ang ato ragyong kinabuhi ihalad sa Ginoo. Tapapakan ang Dios sa mga kinabuhi sa kalalakinan. So nindot kayo ang minsay sa awit mga kaigsunan. Wala gitay ikabayad sa pagkamaayos sa Ginoo. Gawas lamang ang atong kinabuhi, atong ihalad. Ato ang gamiton sa pagdaig, pagpasalamat sa atong buhing a Dios. Amen? Ang naimong tapad, ihalad ra gyud ang atong kinabuhi tungod sa pagkamaayos sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa kinabuhi sa mga kalalakinan. Dalaygon ang Dios nga padayon nga nag-uban ug nagpanalangin. Din kita mismo nakakita sa tinuod nga kabag-uhan o kausaban. Atong pagpakan ang Dios sa iyahang pag-atiman sa ato ang mga kalalakinan, ang uban mga ulitaw pa, ang uban sa mga amahana nga
gipanalanginan sa Dios nga kaniadto wala mapurma ang kinabuhi. Apan tungod sa kaayo sa Dios, ikaw ug ako iyatang gibag-o, iyatang giusab aron ang atong kinabuhi makahalad kaniya. Kay dili man gyud ta kahalad sa atong kinabuhi mga kaigsunan ngadto sa Dios kung ang atong kinabuhi wala pa mausab, wala pa mabag-o. Kay ang Dios nga mao'y tagiya sa tanan, gikan sa Old Testament, Genesis hangtod Revelation, iyag yung gisugilon nga dili gyud siya modawat sa halad nga dunay taton sa Dios nga halad, katong halad nga putli o gi maayo, gibalaan mga kaigsunan og maunang gianhita ni Jesus, gipakatao si Jesus aron ikaw ug ako maluwas gusto sa Dios nga atong masabtan unsa may atong ibalo sa pagkamaayo sa Ginoo. Wa tay ikabalo sa Dios. Ingon ang usa ka awit, bisan gani ang bulawan sa lapi, dili na igong ibayad sa pagkamaayo sa Ginoo. Ang angay ibalos nato sa pagkamaayo sa Ginoo ina nga sayawan ta ang Dios. Kay maunay sugo sa Dios diha sa sulat ni David, Salmo 150. Salmo 150, versikulo 5, dayga ang Dios uban ang pagsayaw. Kay kaniadto ang ato ang kusog, gisayaw na tos kuradang. Marag karaan na kay ng kuradang, no? Wa pa kumatawa ng kuradang. Siguro kanang dayang-dayang. Pero ang mga batanon karon wala na kaayo ka kuan ana. Ang kusog nato sa una, gigamit nato anang mga sunata sa kalibutan. Apan tungod kay ginaog ta ni Jesus, nakaila ta Ginoo, ang atong kusog gisayaw na para sa Ginoo. Amen? Munang naal diha sa sulat ni David, Salmo 155, nga dayga ang Dios uban ang panagsayaw. Mabasa na nimo diha sa Biblia. Ang ato karong hisgutan mga kaigsunan kining pulong naghisgot sa plano sa Dios sa iyang pag-anhi. Plano sa Amahan sa pag-anhi sa iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus. Ang plano sa Dios. Ang tuyo sa Dios. Maingon tang plano, tuyo sa Dios. Diha sa Mateo Kapitulo 1, 21. Mateo Kapitulo 1, versikulo 21. Ingon din ha mga kaigsunan sa unang libro sa New Testament, sa Kapitulo 1, versikulo 21, ingon siya dinhi, manganak siyag batang lalaki, og nganli siyag Hesus, kay luwason niya ang iyang katawhan, gikan sa ilang kasalanan. Atong ipiyong atong mata, kuyog sa ato ang mga kaigsunan nga naa karon sa nagkalaing mga lugar, nagkalaing mga nasod, nga miduyog sa ato paghalad, pagsimba, pagdaig, sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios magampo ta. Og atong ihalad ang atong nauna, atong kasing-kasing, og mangayo ta sa Ginoo giya. Amahan mo nga Dios sa magkagagahom. Salamat Amahan sa takna diin na usab, madunggan namo ang imong mga pulong. Mabati na usab namo ang imong mga mensahe. Madasig malig-o na usab ang amo ang pagtuo diha kanimo. Salamat Amahan nga niining taknaa mabati namo ang imong tingog. Masabtan namo o Dios ang imong mensahe. Salamat o Dios ka ang tanang makadungog makabati sa imong mga pulong. Maghari ang imong gugma. Maghari o Dios ang imong presensya. Salamat Amahan sa imong pagkamaayo. Kanamo nga niya karon og sa tanang mga katawhan nga mominaw sa imong mga pulong og modawat ini. I declare blessing sa tanan. Akong gideklarar nga imo usab kaming panalangin. Ingin nga mabati nila ang presensya gikan kanimo Amahan nga mao ang gugmas sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Kining maong mensahe mga kaigsunan gikan ni sa Dios nga gipadala pinaagi sa anghel. Pinaagi sa panan-ahon o damgo ang alagad sa Dios nakadungog niini maong mensahe nga matod pa, ingon din ha sa versikulo 20, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria kay siya magsabak siya sa gahom sa Espiritu Santo. Kini maong mensahe mga kaigsunan diha sa Mateo Kapitulo 1,
21, mensahe kini nga gikan sa Dios pinaagi sa anghel nga miabot diha sa usa ka damgo ni Jose. Si Jose, mga kaigsunan, pamanhonon ni siya ni Maria. O niya, si Maria nga wala pa hilabti, wala pa magdulog sila si Jose, nagsabak si Maria pinaagi sa lalang sa Espiritu Santo. Kini gipadayag o gipanagna o gipropesiya bisan sa panahon pa ni Isaias. Kapitulo 9, versikulo 6, sugod diha nga gipanagna nga dunay moabot nga mga panahon nga dunay usa ka babae nga magsabak og manganak og batang lalaki nga muluwas gayud sa mga tao gikan sa mga kasalanan. So ang gibutang dinhi mga kaigsunan, ang nahitabo dinhi mga igsoon si Jose, nibati siya kahadlok o gitambagan siya sa mensahe sa anghel. Ayaw kahadlok sa pagpangasawa ni Maria. Kay si Maria magsabak siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. O niya, kung imong tan-awon sa gibasa kaganina sa Lucas Kapitulo 2, sa diha nga manganak na si Maria, timing sad kaayo nga sa ilaha bitawng lugar, dunay gitawag panglista. Or sa atong panahon karon kanang gitawag kana bitawng paingog eleksyon, o niya before ka mubutar kinahanglan kang mo parehistro. Kinsa may narehistro dire. So hapit na ang eleksyon sa barangay next year man siguro, 2026. So katong walay rehistro dili pud to makabutar. O niya didto sa atong gibasa sa Lucas mga kaigsunan, Kapitulo 2, si Emperador Augusto nga nagpuyo, mato dinhi nga ang tanang nagpuyo sa tibuking harian sa Roma, kinahanglan magpalista, kinahanglan magparehistro. Unya, sumala sa gisugid kaganina, sa gibasa kaganina sa atong isuon, diha sa Lucas Kapitulo 2, 1 hangtod sa 7, dito na to nasayran nga si David, dili taga Bethlehem, kundili taga Judah. Dili taga Nazaret, kundili taga Judah. Mato dinhi sa 4 ato ang klarohon. Gikan sa lungsod sa Nazaret sa Galilea, miadto si Jose sa Judah ngadto sa Bethlehem. Sa lungsod sa natawhan ni Haring David, miadto si Jose dito kay kaliwat siya ni David. Kung imong lantawon si Jose, kaliwat siya ni David. O niya si David taga Judah. Nya kung imong lantawon na sa mapa, kung naa kay Googles diha, magpatabang ta sa Googles, kanang gikan sa Bethlehem paingon sa Judah, kanang giingon diri gikan sa lungsod sa Nazaret. Gikan sa lungsod sa Nazaret sa Galilea. Okay. Kanang lungsod sa Nazaret sakop sa Galilea. Layo kayo na sa distansya ngadto sa Bethlehem. Kanang Bethlehem sakop na didto sa lungsod nga ingon dinhi sa Judea ngadto sa Bethlehem. So duol nang ang Bethlehem sakop na sa Judea. Like example ba, kanang taga Negros ko, pananglitan. Narehistro ko sa Negros. Nya nagpuyo ko diri Cebu. O naay mga eleksyon adto ko mubutar sa Negros. Kinahanglan kong muuli. Karon kay taga lungsod ang si David, kaliwat si Jose nga pamanhunon ni Maria, kaliwat man sa ni David. Unya si David taga Judea man. Kinahanglan mo adto si Jose og si Maria didto sa Judea. Gikan sila sa Nazaret, sa lungsod sa Galilea. Nya kung imong lantaw ng Nazaret sakop sa lungsod sa Galilea, paingon didto sa Judea,
Kung imo na siyang lantawon sa Google, muabot na siya og 150 kilometrahe ang gidlayon. Kung atong tan-awon sa ato ang lugar, gikan sa Bugo, paingon diri sa Alcoy, murag Bugo ug Alcoy, akong gitan-aw, murag 90 kilometrahe. Or, naapoy mo ingon nga, 140 kilometrahe. Kanang Alcoy, paingog Bugo. Unya, sa ilang panahon, walay sakyanan. Lakaw ra. Dili pareha karon nga kung di ka magmotor, magbus ka. Kung dili ka magbus, mag-auto ka, magtaksi. Pero tindaghanang kasakyan karon. Sa panahon nilang Jose ug ni Maria, dili pa gyud sila dato. Nganuman, anak ug panday si Jesus. Panday si Jose. Dili sila inana kadunahan si Jose ug si Maria. Lakaw ra gyud sila. Kung imong huna-hunaon, kanang 150 kapin ka kilometros, imo na siyang lakawon pertigyong pagkalayo ah. Unya, pag abot nila dito, matud pa sa atong gibasa diha sa Lucas Kapitulo 2, grabe na kadaghang mga tao. Naay mga kwarto or mga balay nga kanang gitawag room for rent. Sa atong panahon karon kanang room for rent, mao may kasagaran sa syudad. Wala na, puno na. Murag pulibok na ang tanan. Unya, wala na gyoy sila'y kaabtan pa. Unya, sa ilang pag-abot sa maong lugar sa lungsod, nga gitawag sa Juda, sa Bethlehem, imong makit-an dito nga, gawas nga layo kayo ang ilang paglakaw, imo pong makit-an sila nga grabe na pud silang kapuya. Gawas nga pertigyo silang kapuya, mga nakay na gyud si Maria. Unya, ang ipanganak si Jesus Christ. Nga mao'y gipanagna o gipropesiya ni Propeta Isaias, nga mao'y muluwas sa tao gikan sa sala. Sa diha nga, niabot na sila sa Bethlehem, dito nangita si Jose og kapuy-an. Kay naabdan sila gabi Siguro, pila siguro kagabi sila naabdan sa dalan. Pag abot dito sa Bethlehem, niabot sila nga gabi Nangita si Jose og kapahulayan, wala nagyulain gawas lamang sa kwadrahan. O sa man ang kwadrahan? Kana bitawng kung diri sa Cebu, kasagaran ang lamingon, kanang baka. Kakita man tag kwadrahan sa baka, kay kwadra man guna dito sa Negros. Kwadrahag kabayo, kwadrahag baka, kabaw, ikwadra ba? Buot ipasabot, kanang aladon. Ya dito sa kanang puyanag mga baka, naa dito'y gitawag pasungan. Kanang pasungan, mauna say samua kanang pasungan, dako kay na sang kahoy, dahil gibangagan bitaw, mura na sa glusong. Unya, muna'y pakananan o hayupan, unya adto ay painom pod ang hayupan. Wala nagyulain pang kabutangan ni Jose sa iyang asawa nga si Maria nga mga nakay. Kinsa man nakakita nato og babae nga nanganak sa sakyanan, sa dalan. Lisod kaayo nga sitwasyon kung ang usa ka babae manganak nga dili preparado ang kana bitawng dapit nga diin siya manganak. Inana ang kahimtang ni Maria. Inana ang kahimtang mga kaigsunan. Pag-abot o pagkatao ni Jesus, imong makit-an, wa say luna, wa say dapit. Murabag kumbaga gihikawan siya, nga dili bitaw tinuyuan. Kung imong lantahon mga kaigsunan, sa pag-abot ni Jesus sa kalibutan, wala say lugar. Bisan sa iyang pagkahimugso, bisan na lang kana bitaw kabantay mo, kinsa may nakaadto magyutag mga hospital, kana bitawng hospital nga puno ng kaayo og ang kanan, manganak na lang diha sa agianan, grabe na siya kalisod.
Unya, kung imagino na to, kung arita sa hospital, daghan pa kayong mga katri-katri, murag makaingon ta nga, nindot pa kung ari sa hospital, o bisag ana lang agianan, kay hawan man. Pero si Jesus, wala siya gipakatao diha sa balisbisan. Wala siya gipakatao diha sa simento. Kundili na tao og nahimugso si Jesus diha mismo sa pasungan. Huna-una agod, kung unsa ka kana bitong pagkapakatao ni Jesus, is not about nga si Jesus na tao para kana bitong na tao siya para kana bitong idayan-dayanan. Nga kung imong lantawon na tao si Jesus sa picture out karon, mura nagpinayungan, kabantay mo anang mga pilin. Kabantay mo nga nanay bungbong murag nindot na kintan-aon. Palihog kuno ko sa mga bata. Kanang nanay mga bungbong, nanay atop, kabantay mo? Unya nindot na kay dekorasyon. Mura nindot kaayo tan-aon nato ang kahimtang di inatao si Jesus. Pero ang tinuod kabalo mo, si Jesus nga nahimugso is not about nindot ang iyang kahimtang. Natao siya, nagpakita sa iyang pagsakripisyo. Bisan sa iyang pagkatao, iyan ang gipakita nga nagsakripisyo siya. Imagine ha, kikan sa slangit. Diyos siya, Ginoo siya. Mianhi siya sa kalibutan. Sa diha nga natawo siya sa angkanan, di pagyud angkanan. Dito pagyud siya natawo sa kananan sa hayupan. Na dito ang angso, na dito ang grabe nga kabaho. Na dito ang mga langaw siguro, na dito ang tanang klase nga mga mananap, lamok uban pa. Gikan sa slangit. Pero wala niya pili ang pinakanindot. Iyang giantos. Nagsakripisyo siya. Para na nimo. Para nako. Para maluwas tagikan sa sala. Unsay giingon? Nganli sa Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa gikan sa mga kasalanan. Kana bitang pagkahimugso ni Jesus mga kaigsunan, wala na kaning paghandom na to, paglabas na to sa pagkatao ni Jesus. Dili na to hunaon nga natao siya nga hayahay kay iyang pagkatao. Nga kana bitang lantaw na to sa mga bilin karon, haskang nindutan na nanapay suga. Kabalo ba mo? Sa pag-anhi o pagpakatao ni Jesus, dili na naghisgot sa pagkanindot, kundi naghisgot na sa gitawag sakripisyo. Pag-anhi pa lang niya dinhi, imong makitaan sa istorya sa pagkatao ni Jesus, wala say luna. Wala say luna nga diin pwede sa ditong mahimugso. Usahay inana ang kinabuhi sa tao. Anang panahon na, ang tanan nga mga tao nga naas gobyerno, sila nasayod nga dunay Ginoo. Tanang mga tao anang panahon na nasayod sila nga adunay Kristo nga matao. Na Jesus nga mahimugso para sila maluwas gikan sa sala. Pero walay bisan usa nga nangandam. Alang unta mahatagan nila og dapit nga diin matao si Jesus. Nabay tao nga nangandam, nabay presidente o leader sa ilang nasod nga nangandam. Anang panahon na para kang Jesus? Wala. Walay bisan usa nga nangandam para dito ipakatao si Jesus. Imo makitaan mga kigsunan si Jesus na tao, naghisgot gyud sa sakripisyo. Ang tanan mayong sakripisyo. Wala say luna kung imong lantahon dito sa paanakan.
Pag abot dito sa Bethlehem, wala gyud sila gani kapahulahayang tarong. Mauna nga kung magsilibrar tag og pagpakatao mga kaigsunan, magsilibrar tag Pasko, magsilibrar ta sa pagkatao ni Jesus, dili na siya basta-basta. Dili na siya mga kaigsunan kung imong lantawon kana bitaw na tao si Jesus mga kaigsunan, na tao siya nga nagpakita, nagsakripisyo na daan. Ang iyang pag-antos, ang iyang pagpakatao diha sa pasungan, nagpakita na sa sakripisyo, aron ikaw ug ako makaadtog langit. Walay laing rason nga nung nag-antos si Jesus para ka makaadtog langit. Kay luwason ka, luwason ko, gikan sa sala. Amen? Usa sa atong susihon, tanawa, ako ani siyang giingon kaganina. Si Jesus tagalangit. Ang tanan mayong tagalangit. Si Jesus Ginoo. Siya mo'y tag-iya sa tanan. Pero sa iyang pagkahimugso, wala say bisag usa nga imong makitaan. Wala say, kumbaga, wala gani say lampin. Wala say kapaanakan. Mga babae karon, prenatal pa, monitoring pa, ya adto na gyud sa hospital. Pero si Jesus, natao siya, diha sa sakripisyo. Para ta maluwas, para ta mabago. Now, sa atong pagsaulog sa pagkatao ni Jesus, mga kaigsunan, atong handumon ni, mga pulong nga gikinahanglan atong masabdan, kining pulong sakripisyo. Amen? Si Jesus na tao, tungod alang nimo. Inay mong tapad, tungod ug alang nimo. Dili tungod ni bisan kinsa, kun dili tungod na nimo kay katawhan ka sa Dios, katawhan ta sa Dios. Kanang pulong sakripisyo mga kaigsunan, kinahanglan matakdan ta na. Amen? Kinahanglan matakdan ta na. Kinahanglan willing ta mo sakripisyo. Si Jesus Christ, gikan sa iyang pagkahimugso, hangtod na gilangsang sa dito sa cross. Imong makit-an diha nga grabe ang sakripisyo nga nasinatian ni Jesus. Gilutos siya. Gibaybiay siya. Gibugal-bugalan siya. Giplanuhan sang patyon. Apan ang pagsangyaw mahitungod sa paghari sa Dios, iyang gipadayon. Nganuman, kay ang pag-anhi ni Jesus, dili para siyang kaugalingon, kundi dili para sa imong sala. Amen? Aron ikaw ug ako, maghulat sa saad sa Dios nga langit, nga wa na magpuyo sa sala. Ang pangutana, ay na imong tapad, wala na ba ka magpuyo sa sala? Importante yun nga wa ta magpuyo sa sala. Muna nga, unsa may mga dili maayo na tong kinaiya, mga dili maayo na to nga kanabitang bisyo, kinahanglan ato na ng talikdan. Ay na imong tapad, talikdi na siya. Dili man tuon na diha-diha nimo mabiyaan, pero hinumdumi, walay bisyo nga dili nimo matalikdan. Amen? Nindot kayo ang usa ka tawo, ginikanan, amahan, walay bisyo. Nganuman, kay ang income ana ra gyud nas pamilya. Tupakpakan ang Dios. Unya usasad nga tong makit-an diha, maka-savings gyud ang pamilya. Nagyo say savings. Mao na nga karong Disyembre mga kaigsunan, karong sunod pagyod nga Domingo, ikatulong nga Domingo karong bulana, atong gamiton ang panalangin sa Dios. Amen? So dili na to kalimtan katong ato ang giangkon nga unsa to? Duha ka gantang harina. Dili na to kalimtan. Oh, natoy
spaghetti, ato nang ihalad gyud sa pagkamaayos sa Ginoo. Unya sunod natong hinumduman diha sa pagsaulog nato sa pagkatao ni Jesus mga kaigsunan ko sa Ginoo. Sunod natong hinumduman nga diha bitaw sa pagkasaulog sa pagkatao ni Ginoong Hesus, dili lang na sa pulong sakripisyo. Kundili sa pulong kaluwasan. Ang tanan mayong kaluwasan. Walay laing ka sakripisyo na to. Si Jesus lang. Walay bisan kinsa nga nagsakripisyo na to. Si Jesus lang. Gikan sa iyang pagkahimugso, hangtod nga namatay siya. Hangtod nga gilangsan siya dito sa cross. Imong makitaan nga puno ang iyang kinabuhig sakripisyo. Mao bitaw nang ningon si Jesus, bulahan ka itong nag-antos nga nag-alagad sa Dios. Unsa man ang nag-antos nga nag-alagad sa Dios, kanang walay makaon, kanang lisod kaayo ang panalangin. Kabalo ba mo? Kanang mga antasunon sa mga nangalagad sa Ginoo, kana man nang gibutang-butangan ka. Kana man gibiay ka. Hello. Beatong klarohon. Ang tinuod nga nangalagad sa Dios, tinuod nga nangalagad sa Dios, tinuod usab siyang makasinati sa mga nasinatian ni Jesus. Diha sa Mateo Kapitulo 5:11. Ablihin yung Biblia mga kaigsunan, diha sa Mateo Kapitulo 5 versikulo 11. Ingon din bulahan kamo kon biay-biayon. Ang tanan mo yung biay-biayon. Siguro mo ingon pod nga asa magpabiay-biay lang. Diba no? Og daog-daogon sa mga tao, butang-butangan sa tanang matang sa kadautan, tungod sa inyong pagsunod kanako. Ingon din paglipay o pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Kung imong lantawon mga kaigsunan, maghisgot ta usa ka propeta. Kinsa man nga propeta nga naa karon sa inyong unahuna. Nga matud pa ni Jesus, giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nag-alagad sa Dios nga nahiuna kaninyo. Gibutang-butangan sila, gidaog-daog sila, giluto sila. Unya, matud pa din gibutang-butangan sa tanang matang sa pagkadautan. Kinsa man nga propeta, magbutang kuno mo sa inyong unahuna og usa ka ngalan sa propeta. Or kaha inyong ilito, kinsa man nakaila mo og mga ngalan sa propeta diha sa Biblia? Jeremias. Kinsa pa? Si Isaias. Kinsa pa? Ezekiel. Okay. Kinsa pa gyud? Ang uban walay propeta nga nailhan sa Biblia. Daghan kay mga propeta nga naa sa Biblia. Kinsa pa? Apostol na suwan. Lahi ng apostol, lahi po ng propeta. Isaias, kinsa pa? Malakyas. Daniel. Joel. Na may Joel. Si Joel is a prophet. Kabalo ba mo, usa sa pinaka grabe bitawng nagi ang kalisod kini si propeta Isaias. Si propeta Isaias, kung imong lantawon sa libro sa mga hari, imong makit-an diha mga kaigsunan si propeta Isaias, giluto siya sa mga propeta ni Baal. Unya dunay 2040 man siguro na, basta kay 2000 plus ka mga propeta si Baal nga milutos ni Elias. Gipangita nila si Elias kay gusto nilang patyon. Kay nagtuo sila nga tungod ra gyud ni Elias naay naay kadautan ang ilahang panahon. Unang kabantay mo,
Kung naay mga pangutana karong Disyembre sa ato ang games, nga moingon, kinsa man nga propeta nga gipakaon sa Dios pinaagis uwak. Si Elias panaylain. Si Elias mga kaigsunang nagtago-tago siya. Tungod kay luto siya gipangita sa mga propeta ni Baal. Kana mga propeta ni Baal nagpakasakto sadna. Nagtuo sila nga sila'y sakto. Tungod kay nagtuo sila nga sila'y sakto, gilutos nila si propeta Isaias. Nagtago-tago taon si Isaias. O si Elias, di si Isaias, si Elias. Hangtod nga niabot ang panahon nga wa nay makaon si Elias. Permiro nga gipadala sa Dios aron makakaon si Elias anghel. Gipadad-an sa Dios si Elias sa anghel. Dahil sunod, ang gigamit sa Dios, paminaw mo ani, kay basi og naatay games ani. Una nga gigamit sa Dios nga aron makakaon si Elias, anghel. Kisa man to niingong Albert. Sunod, ang gigamit sa Dios nga aron makakaon si Elias, ikaduha nga gigamit sa Dios, uwak. Amen? Yan na ipangutana, kinsa man ang nakakaon, pinaagi sa gidala nga balon sa uwak. Elias, wanay lain. Nya sa diha nga, si Elias mga kigsunuwa, gyud sa mursurinder, bisag siya na lang usa. No? Wag isa mo surinder, bisag siya na lang usa. Pabilin siyang mibarog siyang pagtuo nga ang iyang Dios nga galagaran, dili gyud piki. Nagtago-tago siya. Karon kung imong lantawon, do na may giandam ang Dios nga mga tao nga mutabang ni Elias. Adunay 700 ka mga tao nga giandam sa Dios para makigduyog ug makiguban ni Elias. Pila ka mga taong giandam sa Dios? 700. Basig mas 7,000 niya na ha? 700. Bantay yun na. Kay sunod usa na lang ka Domingo, gikan karon, Christmas na nato. No? Christmas party na. Sunod Domingo, pizza. Unsa mang pizza ha sunod Domingo? Ha? Pizza 14. Dahil sunod pizza 21. So sunod Domingo, pizza 21, usa na lang ka Domingo. Natong pagpamina usab sa pagpangandam kay sunod Domingo mga igsoon do na tay game sana. So si propeta Elias mga kaigsunan nagtago-tago siya. Karon kay giandaman sa Dios og 700 ka mga tao nga maoy moabag kaniya. Kung imong lantawon gyud na sa libro sa hari, libro sa mga hari, ang kaagi ni Elias, basig dai pangutana mga kaigsunan nga asa nga libro sa Biblia mabasa ang istorya o sugilanon ni Elias. Asa? Awa na gani maminaw, no? Libro sa mga hari. Imo makit-an diha. Nya kabalo ba mo? Si Elias, mga kigsunan, grabe nga pagpailob. Sa diha nga, nagkunti sila kung kinsay tinuod nga tinuod yun ang ilang Dios. Kang Baal ba, sa mga Baal ba o kang Elias? Kabalo ba mo? Sa dihang nagkunti sila og usa ka halad. Sa diha nga ang mga propeta ni Baal maghalad, unya kung naa gani kayo nga mukaon sa ilang halad, tinuod yun ang Ginuos mga Baal. Sa diha nga naghimo sila halad ang mga Baal, unang himog halaran ang mga Baal. Grabe nila nga pagsugod nila og daig para magpadala ang ilahang Dios og kayo para sa halaran. Nangaluya na lang sila dinaig, wala gyud kayo nga miabot. Hangtod nagsamad-samad na lang sila katong mga propeta o mga katawhan ni Baal. Pagtuo nila nga ang ilang Dios tinuod.
wa mangyoy ni abot mga kaigsunan, wa mangyoy kayo nga gikas sa langit nga may sunog sa ilang halad. Nagpasabot nga dili tinuod ang ilang Dios. Karon si Elias na pud ang naghimog halad. Uban sa mga katawhan nga gilainadaan sa Dios, sa dihang naghimog halaran si Elias mga kaigsunan, naghimog halaran si Elias, pagsampit pa lang ni Elias sa Dios, ang Dios nagpadala nagkayo sa halaran. Og nisunog sa halaran, og nahubas ang halaran. Uniyahuban ato nangalis ang mga propeta ni Baal. Pila ka mga propeta ni Baal gipamatay ni Elias. Mao na nga sa atong kinabuhi, doon na mga panahon nga lutuson ka. Doon na mga panahon butang-butangan ka, baby-ayon ka. Para apan unsay giingon ni Jesus, ayaw panimalos, kay ang Dios mo'y manimalos. Amen? Si Jesus Christ, puno siya sakripisyo. Ang rason nga nung nagsakripisyo ta, nagsakripisyo si Jesus para ka maluwas, para ko maluwas. Unsay giingon diha mga kaigsunan, nganli sag Hesus, ang tanan mayong Hesus. Kay luwason niya ang tanan niyang katawhan gikan sa sala. Ibutang nato sa atong hunahunag kasing-kasing, walay laing makaluwas nato, si Jesus lang. Amen? Amen. Walay laing makaluwas nato, si Jesus lang. Naa gani pangutana mga kaigsunan, kinsay makaluwas nimo gikan sa sala? Wa tay laing itubag, Jesus. Walay laing answer, si Jesus. Si Jesus ra ang makaluwas. Ang pangutana, kinsa man ang dunay kasiguruhan sa kaluwasan? Katong tao nga ming dawat ni Jesus. Katong tao nga ming tuo ni Jesus. Amen? Kay basig na ay mangutana imong mga anak, mangutana mga kaigsunan, pa, ma, kinsa man ang maluwas jud ni Jesus, kinsa may luwason ni Jesus? Ang luwason ni Jesus mga kaigsunan, katong tao nga mintuo og midawat ni Jesus. Amen? Muna nga usas ato akaro nga eksaminon sa ato ang hunahuna kasing-kasing, gidawat ba nato si Jesus? Mingtuo ba ta ni Jesus? Si Jesus mingon, ang tao nga mingtuo nako nagbuhat sa akong mga buhat. Amen? Si Jesus sa matag Domingo moadto gyud sa simbahan. Muna nga diri sa atong lugar gigab-an ta sa Dios og simbahan. Ato pakpakan ang Dios mga kaigsunan, no? Gigam-an o gibutangan gyud ta sa Dios og simbahan para ikaw ug ako makasimba gyud sa amahan sa matag Domingo. Kay sa matag Domingo mao ni panahon nga ato ang ihalad ang atong kinabuhi. Nindot kay itong awit kaganina, dili ka bayran sa salapi ni bulawan. Ang kinabuhi ko, ihalad ko kanimo. Nya kabalo ba mo anang paghalad? Kanang word paghalad, kanang ihalad nato atong kinabuhi. Kisay nakasabot ana? Kanang ihalad nato atong kinabuhi. Ang buot ipasabot kanang ihalad nato atong kinabuhi, package na na. Naghisgot na na sa kusog. Naghisgot na nag-abilidad. Naghisgot na mga talento. Mga hiyas, tanang na atong nakatunan. Kanang tanan gikan sa Dios og maunay atong ihalad sa Ginoo. Mao bitaw nang tungod sa kusog, tungod sa abilidad og sa ato ang nabatunan nga kinabuhi, mga kaigsunan, nahimo ning simbahan. Amen? Nahimo ning tigumanan, mga igsuon kos Ginoo. Tungod na kay gihatagan ta sa Dios og kusog, gihatagan ta sa Dios og tanan nga atong naakaron sa atong kinabuhi. Kining tanan ato ning ihalad sa Ginoo. Kusog sa pagsayaw, kusog sa pagkanta, labi na sa mga kabatanunan. Unsay mensahe sa Dios sa mga batanon? Ecclesiastes kapitulo 12. Unsay giingon diha? Ecclesiastes kapitulo 12. Sa mga batanon, isay mga batanon dinhi. Isa kunong kamot sa mga batanon.
No, no, Brad Sirapin, apil. Bro dito, no? Unsay giingon diha sa mensahe sa Dios? Hinumdumi ang imong magbubuhat. Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 1. Hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batanon ka pa. Amen? Ang Dios nga mo'y magbubuhat, mo'y atong hinumduman. Ang pulong hinumduman, mga kaigsunan, naghisgot na siyang panahon. Ang pinakamaayong panahon o pinakamaayong adlaw sa paghinumdum sa pagkamaayo sa Ginoo kanang adlawng Domingo. Amen? Kay kining adlawng Domingo para gyud nas Ginoo. Dili na para sa tao, dili na para sa baul. Para nas Ginoo. Muna nga ingon ang Dios gikan sa Lunes hangtod sa Sabado, kay sa unang panahon gikas Domingo hangtod sa Biyernes. Pero karon kung imong lantawon ang kalendaryo, gikan sa Domingo paingon sa Sabado, unang adlaw gyud sa matag semana walay lain ang Domingo. Amen. So ang unom ka adlaw sa usa ka semana atoa para panglaba, para pangguna, para sa ato ang panginabuhian, pero kanang usa ka adlaw sa usa ka semana para gyud na sa Ginoo. Amen? Muna nga atong hinumduman gyud ang Dios. Mga kaigsunan, una sa tanan sa iyahang pag-anhi ang iyang rason para ka maluwas. Para ikaw maluwas gikan sa sala. Nya sa iyang pag-anhi naghisgot na nagsakripisyo. Munang kinahanglan ikaw ug ako kantigo po sang mo sakripisyo. Ang tanan mayong sakripisyo. Anto sadda. No? Anto sadda. Kinahanglan kantigo tang mo antos. Para ang ato ang Dios nga atong gilagaran maoy mutabang nato, maoy muluwas nato. Nya una sa tanan ang pag-antos magdala nato nagpagpailob. Amen? Ang pagpailob magdala nato na sa saad sa Dios. Kay kung mapailubon ka, mapailubon ko, mapailubon ta, ang Dios mo'y mutabang. Ang Dios mo'y muluwas. Ang Dios mo'y manalipod. Walay bisan kinsa nga dautan makahilabot sa imong kinabuhi. Amen? Kay ikaw ug ako gisakripisyuhan nata ni Jesus. Bisan gani ang sala wala nay gahom. Ing na imong tapad, ang sala wala nay gahom sa imong kinabuhi. Kay si Jesus na ang mipuyo sa atong kinabuhi. Sunod pag yung Domingo atong hinumduman ang mensahe sa Dios. Dili lang kay sunod pag yung Domingo atong hinumduman, kundi atong hinumduman ang mensahe sa Dios sa tanang panahon. Amen? Nga sa atong kinabuhi, nganong naluwas ta, nganong nabag-o ta, tungod na kay naay na tao. Ang tanan mayong tungod kay naay na tao. Si Jesus Christ. Magampo ta? Salamat o Dios sa imong mga pulong nga imuhang gipaabot ug pahinumdom kanamo. Salamat o Dios sa mga mensahe nga imuhang gipaabot sa matag usa. Salamat Amahan nga padayon ka nga nagpahinumdom sa among kinabuhi nga imo kaming giluwas pinaagi sa among Ginoong Hesus. Walay laing nagluwas namo kundi si Jesus Christ. Walay laing naghatag namo kabaguhan kundi ang imuhang ang gugma nga diin imong gipadala ang imong bugtong anak nga mao si Jesus aron kami mutuog mo dawat sa ingon makabaton kami kabaguhan og tinuod nga kaluwasan sa pangalan ni Jesus. Ang tanang Kristo magingong amen og amen. Amen, hallelujah. Na-bless ba ang mga kaigsunan to sa pulong sa Ginoo? Amen. So karon natong isunod ang tithes and offering mao ang mahigugmaong halad. Mohatag sa kalipay diha sa Ginoo
Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Dagon ta ang Dios, muhatag kaniya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Dargon ta ang Dios, muhatag kaniya sa nalipayong kasing-kasing. Hallelujah. Akong ihatag ni Brad Serapin ang pag-ampo sa tithes and offering. Atong salamatan ang Ginoo sa tithes and offering. Nya mangayo pud ta. Salamat ta nya mangayo pud ta ang mga panalangin. Ginoong Dios nga labing gamahanan. Imo ang salapi ug bulawan Ginoo. Pati among mga kinabuhi Ginoong Dios, among kusog imuha. Ug kining salapi Ginoo imuha kini. Ug salamat ining tanan Ginoong Dios. Wala kami laing pasalamatan, pasidunggan Ginoong Dios. Ug Lord, mangayo pod minimo Lord. Kanimo amahan nga balaan, mangayo minimo mga opportunity, imong pamaagi Ginoong Dios among sundon Lord. Ikaw mag-aabli pamaagi Ginoong Dios, ikaw mag-aabli tambuanan. Katong mga walay trabaho Ginoong Dios, nga naas gawas, ikaw magaphatag. Katong mga OFW Ginoong Dios, mga opportunity Ginoong Dios. Hallelujah. Adonai, uminto sa ilang sweldo Ginoong Dios. Lord, ikaw sab magpauswag sa among pananong pamuhi Ginoong Dios. Proteksyon ang among mga kahayupanan. Ingon man usab ang among mga tanom. O proteksyon usab ang among mga panimalay Ginoong Dios, among pamilya Ginoong Dios. Kay ang kawatan Ginoo niani paglaglag aron pagkuha sa among mga butang. Apan ikaw Ginoo niani aron pagluwas ug pagtabang Lord Jesus. Thank you so much Father God. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios mga igsoon ko sa Ginoo. Og adto ta sa mga announcement. Ang schedule karong umaabot Domingo kay mo presider kay si Ate Ilbe. Unya ang scripture reading kay si Inday Shari. Unya ang mo testimony kay si Tatay Moses. Unya ang mo halad awit kanang grupo ni Nalagaw Albert. Nya dala na si Rita, sila Ate Cora og mga kaubanan. So sa gihapon nagpadayon ang atong kids ministry. Gahapon nagklase mi bisag pila ra ka buok kay ang uban na may mga kakulian. Nya sa gihapon akong gihangyo nga pagdasig sa atong mga anak mo join sa kanang Bible story sa mga bata. Nya ang mga dugang nga mga pagpahibalo ako lang ihatag ni pastor. Okay, dugang nga pahibalo kanang karong sunod pa gyud semana na ako'y bisita gikag Manila. Unya sunod semana 16 gikag Manila. Unya kanang mga semanahuna mura og kung naara sila dire maka-appeal sila sa kuan kanang
atong Christmas party karong 21. Pero kung uli silang Negros 17, 18 mura og kuyugan ako sila pero balik lang dayon ko diri inig ka kuan pagka 20 kay pagka 21 ato mang Christmas party nya wala man tay tagbo karong bulana karon na lang Enero nya gikan sa Enero, Pebrero mura og duha na lang pud ka adlaw atong tagbo Thanksgiving na no kay dali ra pud kay nadagko atong baboy unya di karong sunod untang simana, karong untang simanahon na mobiyahe ta kog Cebu, syudad. Kay doon ako'y meeting dito sa mga pastor. Ya medyo kinahanglan sa akong lawas ang pagpahuway. Una nga akong ibalibaran ang mga pastor dito nga ato pong mga kauban. Saan surprise nga dili ko kaadto. Mga dagko na nga mga pastor ako mga kauban nga akong ikamit. Pero dili man ko kaadto muna nga di po ko kabalo kung ato ba nato sa syudad paliton ang drums kay magpalit naman tag drums. Nag-search ko kung ari ba nako paliton diri sa Dumaguete. Kay kung makapalit ko o usas ako ang gitinguha makapalit ta og drums sa Dumaguete kung naa sa GPS nya nindot siguro nga drums gyud katong Roland electronics drum. Nya after ana, sabot mi sa akong misis kung ako bang ipatrinon si David sa drums. Kinahanglan gyud sa mo train para mas limpyo ang ihang paggamit og drums. Unya gawa sa drums, siguro maura man siguro na abaka di ay o kina ang baka ato pagpakan ng Dios. So mangita-ngita na tagbaka unya ato rang tabangag buhi. Niabot na og ang baka niabot og 20,000, 22,000 basta kay 20 plus ang budget sa baka. Ato pagpakan ng Ginoo na, no? So natay tibuok baka para sa ato ang Thanksgiving karong Marso. Unya tanan nga mga tao nga kauban sa ato ang simbahan moabot anang bulana. Tanan, siguro tanang mga estudyante nga ako gitudluan, kumbaga tanang mga estudyante, gawas lang sana sa gawas sa nasod, nga dili ka are. Kay daghan kayo mga pastor nga, nahimong mga pastor sila, tungod po sa gihatag sa Ginoo nga kadasig sa pagsakripisyo. Unya, kuan, human ani, makig-meeting ko kadali, kay daw na ko i-istorya ninyo, makig-meeting ko kadali. Alabi na ni Brad Moses, kamutan na nire para safety sa toa. No? So, ampo ta ato ta sa pagpatas ato mga kamot. Atong ipatas ato mga kamot. Ngadto sa Ginoo, pasalamat ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa imong mga pulong, mensahe nga amo karong na dunggan, nasabtan, ug salamat Ginoo sa mga panalangin pabor o protection dihog nga imuhang gipaabot kanamo. We declare blessing sa matagusa, labi na gyud sa mga kabataan, mga kabatanunan, ginikanan nga niya karon. We declare blessing Ginoo. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo nga imo kaming panalanginan, imo kaming gidasig gilig-on ug imo kaming gitudluan sa mga panahon nga among handumon ug labason ang imong pagpakatao diri sa kalibutan Ginoong Hesus. We declare blessing sa akong mga kigsunan nga nagsunod ug nakigduyog nakiguban sa mong pagsimpa kanimo bisan pa sa ilaha karon nga sa ilang sitwasyon nga naa karon sa gawas sa nasod, maingon man sa naa karon silang Pinoy-anan. I declare blessing ato kanila. Ang kalipay kalinaw o ang pakigdaay kanunay magpatigbabaw sa ilahang pagpuyo sa kalibutan o diha sa ilang Pinoy-anan. O kanamo karon nga niya karon, salamat nga ikaw ang Dios magapanalangin amahan. Pinaagi sa grasya sa mong Ginoo ug gugma sa Dios amahan sa pagigiusa sa balang espiritu. Amahan uban ni kami hangtod sa lain na usab nga Domingo. Salamat o Dios sa imong pag-ubag protection. In Jesus name we pray. Amen. Salamat Lord sa pan nga mo karong ambitan. We declare blessing. Ikaw Dios magauban, magapanalangin sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. O amen. So, dalaygon ang Dios. Nya, pwede tag mag-circle kamay kadali. Mag-circle lang ta.
While gi-distribute ang pan, circle lang ta kadali. God bless, God bless. Salamat ka sa Ginoo. Happy Sunday, blessed Sunday sa